Nabagay kalag ang mga iring, gimingaw na kaayo sa among iring puti ang color, baguhay lang gyud na pass away, buotan ra ba kaayo to Brother Paraygon, kaayo gusto ta masayod unsay imong ikasulti Brad Adam. From Brad Andrew Lipitin 86-B Villa Gonzalo 2 Marilos Street, Barangay Tejero, Cebu City. Kaya perfect yun. Ang no? Ang address sa Tuigsoon, minaw diha sa no? Salamat kayo brother sa imong pagpadangat sa mga pangutana diha sa Barangay Tejero, mga kaigsunan. Well, tanan nga mga buhi adunay kalag. Ang iring, mga mananap, buhi wala, buhi. Busa adunay kalag kay the kalag, the soul is the principal or the principle of kining life, no? The source of life kanang kalag, mga kaigsunan. Pero dili na parehas kalag sa tao. Kaya ang kalag sa tao gitawag na og spiritual soul. Ang ila sa mga mananap gitawag na og active soul. Katong mga kahoy, mga vegetables, mga tanom, na sila'y kalag na ay kalag. Tungod kay mga buhi man. Gitawag ka na og vegetative soul. So, inig kamatay nila, kining mga mananap og ang mga tanom, uban ang ilang kalag, no? Diha sa ilang kamatayon. Lahi sa tao. Tungod kay ang tao, spiritual soul. Mayong tag spiritual, why kamatayon? Gihatag kini direktamente sa Dios matag usa kanato. Muna nga, matod pa diha sa Ecclesiastes Kapitulo 12, versikulo 7, nga inig kamatay sa tao, ang iyang lawas mobalik sa abog, kay kinigikan sa abog. Apan ang sword sa lawas, nga mao'y naghatag og kinabuhi, mao ang atong espirituhanon nga kalag, dili mamatay, kung dili mo balik ngadto sa Dios. Asa ito mabasa? Ecclesiastes Kapitulo 12, versikulo 7. Busa, sakto gyud ang pagtulunan sa atong simbahan, mga kaigsuonan. Nga diha sa kamatayon sa tao, di ta mahadlok, tungod kay human ini, eternal life, wa nay kamatayon. Lahi sa mga mananap, lahi sa mga sagbot, sa mga kining kahoy, tungod kay uban man diha ang ilang kamatayon, mausab ang kalag, no? Wa dayon, pero dili sa tao. Atong balikon, human gyud sa kamatayon sa tao, hukman siya sa Dios. Di man na matuang mga atong mga kaigsunan niya na. Kaya lang kanila ang hukom, ayha na inigbalik sa atong Ginoong Kristo, kanang gitawag og parusya, mga kaigsunan. Apan natong mga Katoliko, kita nito uta sa balaan kasulatan. Nga human gyud sa kamatayon sa tao, hukman siya sa Dios. Asa man mabasa? Nasa Daang Tugon, nasa Sira Kapitulo 11, versikulo 26. O diha usab sa Bagong Tugon, sa 2 Korinto Kapitulo 5, versikulo 10. O sa Hebrehanon Kapitulo 11, versikulo 27. Nga human gyud sa kamatayon, hukman ang tao. Hukman siya sa Dios. Muna nga, kaya doon na hukom, doon na hinangit. O doon na sa iningat to sa kalayo, sa kainit. Naaba na sa Biblia? Naa sa Biblia. Naa sa Pinadayag, Kapitulo 6, versikulo 9 nga to sa 10. Nasa Pinadayag, Kapitulo 11, versikulo 10 nga to sa 11. Pinadayag, Kapitulo 20, versikulo 4. Doon na yung mga tao din gipatay sa kalibutan, gumikan kay nagsunod sila sa atong Ginoong Kristo, gipatay sila, apan ilang kalag nakita dito sa gingharian sa langit. Nya, tuwa na hukman sa Ginoo, kay tuwa naman dito sa langit. Ang langit, mauman ang premyo, prize, niadtong mga nagsunod o nagtuman sa kabuton sa Ginoo. Muna nga, nanay hukom. O wapay hukom di, wapay na langit. Pero na naman, nasa Ebanghelyo ni San Lucas, Kapitulo 16, versikulo 26, nga to sa 31. No? Kapitulo 16, versikulo 19, nga to sa 31, mga kaigsunan, nga dihay si Lazaro namatay, pero ang iyang kalag, dito nakita sa sabakan ni Abraham. Nya, namatay usab katong dato nga dili manggihatagon, pero ang iyang kalag, buhi man. Pero tuwa dito sa kasakit, sa kalayo. Sa ito pa, aduna ni hukom kay tambog na nga to sa kasakit sa kining the lake of fire. Sa ito pa mga kaigsunan na hukom, no? Unya, inigbalik sa atong kining gitawag nato hukom human sa kamatayon, gitawag ni nato og individual or particular judgment. Ang pagbalik sa atong Ginoong Kristo, yes, judgment gyapon na, but that is called final or general judgment. Kanus am na mahitabo, inigbalik yun sa atong Ginoong Kristo kay mabitan na sa atong pagtulunan, kay mobalik siya sa ikadawang pagbalik aron paghukom sa mga buhi o sa mga minatay. Ang tanan nga mga nangamatay, mabuhi. Kadtong atong mga bukog, mga nahimo ng abog, mabalik mga kaigsoon. Nagiklaro ka na sa Ebanghelyo ni San Juan, Kapitulo 5, versikulo 28 nga to sa 29. Muna nga, kitang mga tao nga mga matay, di ta mag-uol, di ta no? Kay kinini ang ego rata ni transfer gikan sa
first compartment ngadto sa second compartment. Kung mamatay ta di pa ta ngadto sa gingirian sa langit, naata sa gitawag og purgatorio. Ug mabalhin na ta ngadto sa gingirian sa langit, gitawag na og triumphant church. Kita karon nga nang limbasog pa mga kaigsunan, gitawag ta og militant church. Mga kaigsunan, wala kita igong panahon, no? Dali ra kayo ang atong kuan. Kung aduna pa katong mga atong igsuon, no, nga wa nato pa intawon na atiman sa pagbasa gumikan sa piot sa atong panahon. Karong Friday palihog ko ato lang ibalik og text og diri sa atong live streaming, no, kay lagi di nato maatol gumikan sa kapit-os na sa atong panahon. Salamat kayo sa inyong pagig-uban kanato mga kaigsunan sa ngalan sa tuang General Manager Reverendo Padre Filmar Phil, sa atong consultant Reverendo Padre Bobby Besa, ug sa ngalan usab sa atong igsoon Brother Soc Fernandez, ang National Advisor sa Catholic Faith Defenders, ug ang Spiritual Director Reverendo Padre Lucas Enoch, at sa tuang control room si Brother Engineer Julius, ug usab kini si Brother Adam. Salamat kayo sa pag-uban kanato ang Ginoo mga panalangin kanatong tanan sa ngalan sa Mahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.